Majas, okay na. Okay na mo. Ay mo, asa na may pagkipati niya? Ikutin niyo lang. O lagi. Wait. Kay pawis ako. Basta ka tungan mo sa tabi. Kapihan lang ko yun. Kapihan lang nila. Sa akong pangalan, ikapin lang po. Yung pangalan po. Kakiatar ng naong ni mong bata ka. Pag ginawa man ito sa financier na nangyayang mo. Basta kay Labo pa gamudyo lang niya ba? lain ko niya ha. Lain ka di mo ha. Pero ang amo ha. Masakit kay Malik Abdullah. Siya na dito sa ako. Sa uso ko. Sa YouTube yung address. Kalalis na siya. Gibutang mo sa imong address sa ako at sa adi. Asa may gibutan mo lang address sa imong kasabron? Jordan lang ibutang. Ay, ang pangalan sa dalan, sa street. Oo, complete address ka dito. O yung sa gibutan mo lang, King Abdullah Malik King Malik Abdullah. Pahad? Pagkala ka mura na. Oo na. Usang exit. Oo na. Napa-exit, wala na. Wala. O, wala mura na. Oo, sa pa. Ubus. Ito na, address. Sa Philippines. O, address ng Philippines. Porya po, sa Laugan. Sa Luagan. Porya sa Laugan. Susunod. Sa Luagan, tapos Sa mana? sa Boca del Norte. Sambong ka na siya? Oo. O, sambong ka din nun ito eh. Tangi. I-complete. Sa Boca del Sur? Oo, del Sur. Ultimo ko na ba siya kabalo? Del Sur, Del Norte. Sa Boca del Sur lagi. O, Del Sur. Boca del Sur. Del Sur sa papunta kag Norte. Yung taga-Sur ka ikaw. Tama na din. Pero kami nila taga Pagadian, man ka Del Sur na diha. Dili ka nang kuan sana. Dapit ko sa Pagadian di Mataling. Usamis dapat. Dili uy. Layo pa ng Usamis. Ang sweet one ng lugar diha po. Pwede ako sunod. Dapat sunod. Basta mo. Kontak number na po. Huwag ka na lagi. Buat surat lagi mo. Kadagkan sa number mo. Kaya hindi sa mag-ibog anak. Kaya nga isa na may number mo gamit. Ato sa dili no? Diya. Kisa tabi. Dahil tayo pangalan si mong kuwan isulat. Daro. Dili sa ubos ka na. Masahada. Tama yun. Siya nakasulat na. Video pa dyan. Dito naman oh. Contact number. Hindi mga sabak yung mga kauban ako. Wala. Uy, di na sa contact number. Number lang. Or email. Kung na kay email. Contact number lang. Yung tanawa gani kung may email. Contact number lang. Butang. Oo. Kaya ibuhog mo kung pagkatag-atag yung date ako. Mau lagi. Oo. Tama yun. May naman na niya mali ibalik. Katawa-katawa ng mudi na oy. May naman na niya mali ibalik mo na. Asa man ibalik? Sa tuwa. Kailangan lang mag... Masa pa na pa may sumpay. Masa yung sumpay na? Hinapon man ang sumpay. Kuan muna. Susunod. Personal ID number. Wala na. Kana, sunod. It's flight voyage number. Okay na wala yung... Wala na. Wala, tanan. Port of exit. Dapoy na ko eh. Chiki itong balik bayan ni mo kutong ko na. Kanang balik bayan. Sige na ka na. Wala na. Wala na signature. Arrival, signature. Ay, salamat na human ragid. Salamat. Review na. Basta yung nagpakay wala. Kasi kamarga kanina kang signature. Success. Arrival. So mga igalan, abot namin ho. Kailangan pa naman magpan. Kay lupit mo pag-ibig sa puso kong ito. Ang sumpa. Hi. Ready for quarantine. Ready na ka? Yes. Ready na mo? You're not ready yet. Tarang tindog na po. Parang utanggal ang lock. Isa na talang. So paglawas na eh. Asa naman isa? Uy! Nalak mo! Kay lupit mo pag-ibig sa puso kong ito. Ang sumpa sa akin. Una, ana. Hidagyan mo sa kwarto. Saan nang tamura matagikan dito probinsya nila ng dito. Kaya kay Migdala oh. Mura gikan probinsya pa ibinbit ba? Paggawas na ni. Nami dala manok buhi Bisaya. Enjoy kay pagpauli na ba pero pagbabalik na bud bukod na mga naong. Welcome back mga kabayan. Lakto, tara.
Asa naman mo? Dara. Hindi yung duwa niya. Asa mo tapaingon na. Tama na. So continuous tayo ano kay busy mo dahil ligbit-bit oh. Napay mga bukang yung mga A few moments later. sunod kayo sa na lang. Unsa? Hindi sila may gamit niya. Ako sa mo lagi, yung sa nagbulag naman tani. Unsa man ako meron? Paano to? Manawagan mi kang kuano, kasi pangalan to? Kasi pangalan to? Selma. Nga imong gamit yung taon na adre o gibilin unsa man nimo pag asa naman to? Dayo na kay to, nakalagawas na to, Jay. Oh, kagawas na to. Napangita sa mo kauban ha. Kakiatar ng naong ni mong bata ka.